signal. Mayong hapon Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tanan nato nga mga kauban sa Kingdom of Praise, mayong hapon kaninyong tanan. Dili nako kalimtan sa pagpangigkatahuran ang mga igsoon nato dinha sa parke, sa pamilya gyud ni mahal nga Haring Pilimon Rembonanza, sa mga nanay dinha sa taas sa templo, mayong hapon kaninyong tanan. O sa tibuok nga pamilya ni mahal nga Hari, sa tanang mga anak ni mahal nga Hari, mayong hapon kaninyong tanan. Sa tanan usab nga mga kauban diha sa Coog, diha sa Purok New Jerusalem, Talisay, Dapitan City, mayong hapon kaninyong tanan. O sa akong mga kardinal, mayong hapon usab. O sa atong igsuon nga si Bishop Arturo Amaba didto sa Antique, mayong hapon usab kaninyong tanan. Dito sa Amerika, kay kanunay man kitang gimonitor dito, doon na tayo mga bag-ong mga kauban karon nga mga Pilipino dito sa Amerika. Kumusta kamong tanan diha sa Maryland kay Cardinal Ambrosio Rizani, kumusta kamong tanan diha? O hinaot nga niining taliwala sa pandemic, ilikay kamong tanan sa mga kakulian nga sama sa nahitabo karon sa mga tao kay kining pandemic silot man ni sa tibuok nga kalibutan. Ang akong ipokus karon mga igsuon kay kaning ako husay magini, ang akong ihatag ninyo nga husay sa kanunay kanigyong pagka Shrine City sa Dapitan. Kay putol na po. Sayang. Putol na. Ito. Nama gue nani sa kuan gini signal. Hindi man pa makasulod. Basta nitawag siya. Sayang kayo, no? Lumayra kaya kung oras. Dayon, mawala pag yun ta. Cannot be reached. Anin na lang yung tawagan. Okay. Medyo putol-putol kita, no? Gumikan sa atong signal. Sumala sa ako nang giingon kaninyo mga igsuon nga kaning akong buhat husay mani. O ang sentro sa akong pagpakighusay karon kaning pagka Shrine City sa Dapitan. Kay diha sa balaang kasulatan sa Pinadayag 2 o 21:2, ang topic diha sa Ginoo, Holy City man. Mao man ay topic sa Ginoo diha. Kanang Holy City mao kana ang gitawag nga bag-ong Jerusalem. Ngania sa kalibutan. Kay gipakita man ni dito ni Juan matud pa diha nanaog man. Sa to paniagid sa kalibutan mahimutang kanang Holy City. Karon unsaon nato ni pagpangita? Unsaon nato ni pagtris kung asa ni siya sa kalibutan karon na nahimutang? Sumala sa akong giingon nga una sa tanan ato sang sabton kanang Holy City. Kanang Holy City sa niadtong panahon naulipon kana sa Ehipto
sa gidugayon nga 430 ka tuig mo nay Holy City. Ngano man, tungod kay kanang Holy City mao man na ang mga kaliwat ni Abraham. Muni sabton unta sa mga tao, di man ni masabtag dali sa mga tao kay wala gini itudlo sa mga pari, wala itudlo sa mga pastor. Kanang Holy City mao kadtong mga kaliwatan ni Jacob nga mao ang kaliwatan ni Abraham. Nga ang pattern ana 430 years mo nay pattern. Kay si Abraham samtang nakigsulti sa Dios, nagbuak siya sa mga mananap. Kay gisaaran man si Abraham sa Dios, matod pa sa Dios, ang imong kaliwatan maingon kadaghan sa mga bituon sa langit. Og nitubag si Abraham unsa man ang ilhanan nga kini akong mamaangkon. Mitubag ka ng Dios in siya magkuha kag baka nga bayi. Usa ka tulo ka tuig ang panuigon. Og kanding usab nga bayi, tulo ka tuig hapon ang panuigon. Og usa ka tukmo og usa ka salapati. Mao kadtoy gibuak-buak ni Abraham. Samtang si Abraham nakatulog, nanugpa kadtong mga langgam nga mandaragit sa mga binuak nga mananap ni Abraham. Og misulti ka ng Dios miingon, sa pagkamatuod ang imong kaliwatan mahimong dumuluong sa nasod nga dili ila. Dili ila nga nasod. Og dito sila mag-alagad sulod sa 400 ka tuig. Atong basahon sa Genesis. May aron mabasa ni ninyo sa mga nagsunod na to kay daghan man kasunod. Unya moingon dayon nga wala man na sa Bible. Ano man sa Bible na kung istorya? Di man mumutuo og walay kapitulo nga inyong makita o nay kapitulo. Direta sa kapitulo 17 versikulo 15 dahil no? 15. Genesis 15 versikulo 11 hangtod sa 14 na atong basahon. Og nanugpa ang mga langgam nga manunukob sa ibabaw sa mga patay og giabog sila ni Abraham. Og sa pagkasalop sa adlaw miabot kang Abraham ang usa ka mabug-at nga katulugon. Og tan-awa usa ka kakugmat sa dakong tangit-ngit miabot kaniya og miingon, siya kang Abraham, sa tinuod gayod hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila. Og didto sila mag-alagad kanila og sila pagasakiton sulod sa 400 ka tuig. Og ang nasod usab nga ilang pag-aalagaran pagahukman ko. Og sa human niini mamahawa sila nga adunay daghang mga bandi. Mao ni siya ang pattern adtong kaliwatan ni Abraham. Mo na mahitabo, mo na history nga kung muguwa na ang kaliwatan ni Abraham kay wala pa may kaliwatan si Abraham ani. Kay wa pa man siya anak. Kung muguwa na ang kaliwatan ni Abraham, mahitabo dayon nga mahimo silang ulipon, mahimo silang alagad sa usa ka nasod nga dili ila sulod sa 400 ka tuig. Karon kinsa man kaning kaliwatana? Kining kaliwatana mao kani ang kaliwat ni Jacob. Kadtong 12 niya ka mga banay uban sa iyang mga anak didto sa Kanaan nga milugsong sa Ehipto sugod ni adtong ika-3057 years. Dito sila milugsong. Kay niabot naman sa Kanaan ang hilabihang kagutom.
ug naulipon ug namuyo sila didto sulod sa 430 katuig. Atong basahon sa Exodo 12:40 hangtod sa 41. Basahon nato. Exodo 12:40. Karon ang panahon nga ang mga anak sa Israel mo ni sila mipuyo sa Ehipto 400 katluan katuig. Og nahitabo sa katapusan sa 400 katluan katuig, bisan sa maong adlaw nahitabo nga ang tanan nga mga panon sa Ginoo minggula gikan sa yuta sa Ehipto. Mao nga kanang pattern sa Holy City, no? Mismo kini tag Holy City, kanang pattern 430 katuig. Kanini ang kaliwatana, mao kana ang namuyo sa Ehipto niya nang gidugayuna. Nga sugod niadtong ika-3057 og imong punaan ka na 430 mao nga mulungtad ka na sa 3,487. O ni pagpanggula nila. Sumala sa naisulat. Dinhi sila ni gula. Katong Holy City. Mumantoy Holy City katong nanggula sa Ehipto. Nga naman, tungod kay mao kadto ang namuyo sa Jerusalem nga kaliwat ni Abraham. Unang sa didto na sila sa bukid sa Sinai, gipabalaan sila sa Dios atong basahon 19 10 ug 11. Og ang Ginoo miingon kang Moises, umadto ka sa kamingawan og pagbalaanon mo sila karon og ugma og palabhan mo kanila ang mga bisti nila ug paandama sila alang sa ikatulo ka adlaw kay sa ikatulo ka adlaw mukunsad ang Ginoo nga ilang Dios nga makita sa tanan nga katawhan sa ibabaw sa bukid sa Sinai. Munay balaan nga katawhan o kanay Holy City. Pasti lang nuuyan ning mga tao karon o pasagad lang mugtuo aning mga magsasangyaw. Wa mo pasabta ani. Diretso lang mugdawat sa sangyaw. Pero amo pasabta og unsa nang Holy City. Kanang Holy City, holy people. Kinsa nang holy people, mao kana ang kaliwatan ni Abraham nga nasulod nga namuyo sa Ehipto sa gidugayon nga 430 years. Pagawas nila niining tuiga sa ika-3,487, gihimo na silang gingharian sa mga saserdote. Inyong basahon sa Exodo 19:6. Ningon ang Diyos, "They shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation." Ye shall be means you. Kay kanang you, ye mana. Sa to pa kanading mga kanading Holy City, kingdom of priests na. Gingharian sa mga saserdote, di ginato ni malalis. Unya kay Dios may gabuhat anak mo nga gingharian siya sa Dios. Kay Dios may gaingon adto. Dios may kasulti ang pag-ingon nga alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Ang Dios may kasulti sa to pagingharian sa Dios kanang gingharian sa mga saserdote. Kay ang Dios may gasulti ato. Mao kanay namuyo didto sa Jerusalem, sa yuta sa mga Hibusihanon. Kay kanang Hibusihanon o kanang lugar dito sa Kanaan nga gipuy-an sa mga Hibusihanon, mao man to'y gitawag nga Jerusalem sa diha nga kanang kaliwatan na didto na sa Jerusalem. Busa masabot na to nga kanang gobyerno sa Dios, kingdom of priests, gingharian sa mga pare, gingharian sa mga saserdote. Sabtagin ninyo ning kalibutan, sabtagin ninyo. Aron makita ninyo kung asa ning tinuod karon. Kay pagbuwa nila sa Ehipto ni aning 3,487,
Ang Diyos may nagsulti. Yan ang ikatulo ka adlaw dito sa bukid sa Sinai. Ningon na ng Diyos, alang kanako ang Diyos. Kamu mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote. Sa to pa kingdom of rest. Munang ubasahon nimo sa English, ye shall be unto me a kingdom of rest and a holy nation. Sa to pa, kanad ang kingdom of rest, Diyos na buhat, mo nga gingharian siya sa Diyos. Muna'y tinuod, ana. Karon kay gobyerno man to sa Diyos. Kay kanang kingdom of rest, mo man to ang gidungalan ni Moises nga kabalauran tulumanon og mga sugo. Mo man to ang sulod anang kingdom of rest, kabalauran tulumanon og mga sugo man. Hangtod sa paglingkod ni David, kabalauran tulumanon og mga sugo gyapon. Sa to pa, kingdom of rest ang Israel. Kingdom of rest. Kingdom of rest, gingharian sa Dios. Mao kani ang nahanaw dito sa Jerusalem sa dihang makasala si Solomon ni adtong ika 4,003 dinhi makasala si Solomon. Nganong ika 4,003 man ni? Tungod kay kung imong isipon ang 480 years, nahitabo dayon nga niadtong ika 3,967 dinhi buhatan ni Solomon ang templo. Ikaupat kana katuig mao nga nagsugod si Solomon sa paghari sa 3,963 dinhi si Solomon naghari. Nan kay 40 raman katuig si Solomon naghari, nakasala man si Solomon sa ika-40 katuig mo nga kung imo lang ian, mahitabo dayon nga dito nahitabo ang sala ni adtong ika-4,003. Mo ni ang 997 kung gamo nato nga positive ug negative ang kalibutan. Mo ika-4,003 didto makasala si Solomon, din hinabahin kanang ginghariana. Karon, gikan ani 390 katuig, gipadad-ag silot ang Jerusalem tungod adtong salaan ni Solomon. Mao nga ang silot niabot nga ng 4,393. Nga ang katumbas ani sa history 607 BC. Pagka 4,394 nga sa ato pa 606 BC sa history, gipalibutan ni Nabucodonosor ang Jerusalem. Hangtod nga nailog niya kadtong kingdom of rest, nawala ka ng kingdom of rest dito sa Jerusalem. Nawala ka na dito kay nabihag man ni Nabucodonosor kadtong mga Hudyo, kadtong mga Israelitas. Di nawala ng kingdom of rest. Wala na itong mga saserdote dito sa Jerusalem. Kay gidala naman ni Nabucodonosor dito sa Babylonia. Nihulat tayon ang Diyos og 70 katuig ngayong silutan ang Babylonia. Mao nga ang ika-70 katuig ani mao ang ika 4,364 diha. Ni anang ika-68 years diri sa ato pa 4,362. Gisunod ni Dario ang kampo ni Belsasar nga anak ni Nabucodonosor ug didto napatay na anang tuiga sa 4,362 nga sa history anak 538 BC. Nganong 538 man? Kay ila man gibiyaan ang 4,000. Ila man ang gibiyaan kanang 362. Imo nang i-minus sa 1,000. Ang answer na 538. Mao nga dito nagsugod ang decree ni Cyrus the Great nga niini natapos ni adtong ika 4,000
543, which is 457 BC kaning sa history. Then hinanguli ang mga Hudyo kadtong holy people, holy city. Dito nang uli mo ni restoration of holy city. Kanang 457, which is ika 4,543 gikan sa pagkasala ni Adan ni adtong 819 sa naghinapos kanang ika 7,000 katuig sa unang simana sa Dios. Munang pagka lisod pangitaon ang Holy City sa Bible, kung dili nimo matrace ang history. Kinahanglan matrace nato ang history para makita nato where is the Holy City today. Asa ka na karon dinhi sa kalibutan, kay niya man sa kalibutan ipahimutang ka ng Holy City. Ang Holy City namuyo sa Ehipto sulod sa 430 katuig. Kay kanang Holy City mao man kadtong kaliwat ni Abraham. Wala pa mahimugso si Isaac. Niingon na ang Diyos ang imong kaliwatan magdumuloong sa yuta nga dili ila. Sulod sa 400 katuig. Wa pa mahimugso si Isaac ani. Wa pa matao si Isaac. Nanay tagna ang Diyos sa 400 katuig didto sa Ehipto. Mao nga walay lain nga Holy City kadtog yung nang gawas ni sa Ehipto ni adtong ika 3,487 nga mao ang ika 430 katuig. Unya kay gibihag man to sa Babylonia. Gumikan sa sala ni Solomon ni adtong ika 4,003 which is negative 997 ang katumbas ani mao nga gisilutan dayon ang Babylonia aw mao nga nahanaw kani sa Jerusalem. Nahanaw kana sa Israel kanang Holy City, kanang Kingdom of Priests. Kay Kingdom of Priests man tong Holy City. Kay pagbuwa nila ni anang 3,487 mingon man ang Diyos, and ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. Ang giingnan sa Diyos ani, kadtumang mga people ni Abraham, sa to pa kingdom of priests to sila. Unya mao kadtong mga kaliwatana ang gigam-an o gobyerno sa Diyos. Mao kadto ang gigam-an nga gobyerno. Dito gipahimutang kanang tulo ka factors kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao nga dili ko mahadlok musulti ninyong tanan. Nga sa tanang sikta sa kalibutan walay lain makatukod karon ang kingdom of Christ lang kay ang mamao kaniadto mamao ugma man. Ang nahimo kaniadto pagahimon ugma ug walay butang bag o ilalom sa adlaw. Kanang gobyerno sa Dios gipahimutang kana sa mga priests. Di mao kanang kingdom of priests didto kana gigama sa Ginoo. Tungod lagi kay ang Dios may nagsulti nga alang kanako kamo mahimong gingharian sa mga saserdote mao nga sa ato pa gingharian to sa Dios mo toy kingdom of God. Mo nga kanang kingdom of God o kingdom of priests usara ni sa kalibutan. Mura kaning buhata. Sumpay raning buhata. Muni nga kinahanglan tagdakong pailog, dili ta manghilabot sa mga tao. Kay masabtan rani sa ulahing mga adlaw, masabtan rani sa mga sakop ni mahal nga Haring Pilimon Riambunansa. Masabtan raw niya nila ni. Kay ingani kag kingdom of praise, kingdom of God na. Mingani ka kingdom of God, kingdom of praise na. Usara ang kingdom of God o ang kingdom of praise. Usara ni. Munang mingon siya nga wala ko'y kabinlan. Ikaw lang ang akong kabinlan. Isulti na 2012. Karon, kay niini mang tuiga sa 457 which is ika 4,543 dito man nagipay uli. Gikan ani, niingon man si Kristo.
kan uman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga panahon. Sa to pa kadto di ay mawala. Mahanaw na ito sa Jerusalem. Mawala na ito dito kay ningon man siya nga kan uman og duha ka semana tukuron kini pag-usab. Nang kay natukod na gudto. Nga nang 457 natukod naman tug sugod kay ni uli man ani ang mga Hudyo nga nabihag ni Nabucodonosor ni adtong 606 BC. Nanguli naman sila sa Jerusalem tungod sa power ni Cyrus the Great. Tungod sa iyang decree, mutong nanguli sila sa Jerusalem. Unya ningon man diha sa tagna sa Daniel 9:26, iye shall be an out no. Kan uman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga panahon. Sa to pa mawala na ito'y silbi. Nganong mawala man to'y silbi? Ay wala naman dito miuban kanang Dios sa ilang utok. Kay gidrama man gud ning kalibutan. Drama man ning kalibutan. Mobitaw nga lisod ning kaluwasan ug di masabtan. Nga kaning kalibutan drama. Unya scripted ang kalibutan. Mutuog kamo nga scripted ato ko nang basahon ning Jeremias 1. Jeremias 1. Jeremias 1:5. Ay bisan kaning tao, scripted kaning tao. Kanang pagkapinili na to, scripted. Tumbasahon na. Sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan, naila ko na ikaw. Wala pa na ibuntis ng tao. Wala pa ibuntis, pero naila na ang Ginoo. Naila na sa Ginoo ang tao. Og sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga naso. Kita ninyo mga igsoon, wala pa gani mataw na ita. Wa pa ta mahimugso ang atong amahan sa atong amahan. Wa pa mataw, pero dai ang Dios gipili na daan ta. Nga kita ang mudumala sa kalibutan, kita ang mudumala sa buluhaton sa Dios. Mga dili ta kaupo, dili ta kaatras. Sa to pa, script na ang imong kinabuhi, adisir ka mahimugso sa kalibutan. Muni wala masabti sa ubang mga tao. Pasagat lagsang niya, wala masabti. Mga kani scripted naman eh. Gibalhin na ni Kristo kadto. Kung atong basahon sa Matthew 21:42-43, gibalhin man. Payo ni Kristo nga pusa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios. Unsa nang gingharian sa Dios? Kingdom of praise. Nganong kingdom of praise na? Kay mao man ay gisulti sa Dios ni Moises, alang kanako kamo, kinsang kamuha? Kadtong mga katawhan nga nanggula sa Ehipto, kadtong mga katawhan nga mga Israelitas, kadtong mga Hudyanhon. Alang kanako kamo mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote. Dios may gasulti. Mao nga gingharian to sa Dios. Dios may tagyato. Munay husay nga tinuod nga husay. Dili kay mulaban tag titulo lang ato ng labanan. Uy, unya dili tinuod na atong titulo, patay nang yapo na. Mao nga dili magsilbi nga titulo ra ilaban na nato. Ang ato husayon gyud nato unsay tinuod. Kanang kingdom of God, gingharian na sa Dios. Kanang gingharian sa Dios, mao kana ang kingdom of praise. Mao gani nga niingon si Pedro sa unang Pedro 2:9, kamo mao ang kaliwatan nga mga harianon sa mga saserdote. Kinsa tong kamuha adto mga eskriba o kadtong mga Israelitas, mga Hudyo. Karon, gibalhin sa usa ka nasod. Unsa may gibalhin ani? Kadtong mga espiritu nga tuwa sa lawas adtong mga tawhana. Kay mao man toy mga sinaaran nga espiritu. Mao man toy sinaaran nga mga tao. Kanus aman ni gibalhin? Ang sukod ana duha ka adlaw lang, which is 2 days. Kay kanang ikatulo ka adlaw ani, preparasyon man ni sa Dios.
Kaning ikatulo ka adlaw, preparasyon man ni. Kung inyong sabton pag-ayo, ang Dios mutungha sa ikatulo. Mao nga kanang hulaton sa kalibutan kana lang 2 days nga 2,000 ka tuig kanatong tao kay ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig man. Di mahimo ng 2,000. Asa ka magsugod pag-isip? Nianing 457 nga mao ang ika 4,543. Nganong diri man ka mag-isip? Unsa may batayan ato? Tungod kay kanang pagkatao ni Kristo nga mao ang kapituan ka semana which is 490 dinhi gibi sa Ginoo ang pagsugod. Sa to pa dinhi mohunat ang Dios. Dinhi mihunat ang Dios sa paghihap sa iyang sukod aron sa mahimong tao dinhi sa yuta. Munang dili ka kaatras, dili ka makaingon nga gama-gama ni kay Biblia o history ni atong gisubay. Munang dili gid ka mosugod para mabasa nimo balik ang 490 didto sa mga katawhan sa Dios. Munang gikan aning 4,000 o gikan aning 457 imong isubtract ang 457 gikan sa 2,000 musugod tag sa dili ang answer ani 1543 man gyud. Makaingon ba dai mo nga namaka ko ninyo ani nga kung inyong ukay-ukayon ang kasaysayan sa Pilipinas, brief history of the Philippines, even world history, mutugaan man yun, nga niining tuiga 1543, mao'y pagbunyag sa atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. Daghan og ngalan ang atong nasod sa wala pa nahimong Pilipinas. Pero wala sila gi-recognize, nga naman, wala man tumego sa sukod. Sa kadaghang ngalan ginganlan ni og maay kanang maay barbarians, islands of barbarians. Ginganlan ni og east island of the east, islands of the east, island of the west. Ginganlan pa ni nila og island of Saint Lazarus. Daghan kayo, pero wala sila ma-recognize ka naman, wala mo tunong sa sukod. Walay panahon. Mao lang ang panahon, mao ang 1543, mao nga niining tuiga, gi-recognize ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. Kunya makaingon na imo binutbot ning ako? Nga og mubasa mo kasaysayan, na may kasaysayan mo witness nga niining tuiga 1543. Mao gi pagbunyag sa atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. O kung inyong ipaagig husay, isubtract ninyo ang 1543. Isubtract ninyo ang 1543. Gikan sa 2,000 ang answer ana 457 nga mao ang tuig sa dihang nahiuli na ang Jerusalem kadtong Holy City. Tungod kay gibalhin man na Holy City man atong pangitaon, ang pattern ana 430. Pero muna atong pangitaon kay mo man ay pattern sa Holy City. Nigulak man sila sa Ehipto, niya ang ginugayuna. Kay ang Dios may gasaad ana, mo may gatatak ang Dios ana didto ni Abraham. Ningon man ang Dios, ang imong kaliwatan mahimong dumuluong sa yuta nga dili ila, sulod sa 4 kagatos ka tuig. Muna pattern. Mo nga gikan sa 1543, imong i-add ang 430. I-add ninyo. Ang answer 1973. Dili mo makaingon nga binakak nga husay. Kay kung inyong basahon ang presidential decree ni ining tuiga 1973, presidential decree ni Marcos 105 January 24, gideclare nga ang dapitan is Shrine City of the Philippines. Purting iguwa sa sukot. Dili mo makaingog binutbot, di mo makaingog tumo-tumo, di mo makaingog husay-husay, kay giubanan. Giwitnessan kita sa Bible o giwitnessan kita sa presidente. Ug naamoy utok, naamoy kasing-kasing, amo tuogin mo. Kung nag-trace mo sa tinuod nga kamatuoran,
mutuo mo kay wala man ta namakap. Kay makita man ninyo ang witness. Giwitnessan man gid sa 1973. Nga mo ipagdeklara nga ang dapitan Israel City of the Philippines. 1973. Ika-430 from 1543. Unya, ang 1543, ika-2,000 years from 457 BC, restoration of Holy City. Saro, tanan, isultin na ko ninyo. Nasa inyo na ang gahom sa pagtuo. Ay di magkukabuot, o di mo mutuo. Naaman ninyo ang pagtuo, iko lang kung pahibalo, ani. Munang dili na ko ni undangan sa pagpasabot. Kay kanang 1543, gihatag ni Ginoo nako. Kay wala ko kayo mutuo ani sa niadtong didto ko sa samal. Akong gitan-aw ning 1543 og tinuod pa. Gipadamgo man ko sa Ginoo kay damgo man ni gihatag man ni Ginoo nako sa daghang mga damgo. Kanang usa ka higayon gadamgo ko ani nga dunay kalayo sa kong atubangan nga murag kaning lasang nga nasunog. Dito sa lasang, nikuha ng tingog kusog kayo. Isindit niyo siya. July 27, 1543. Ang Ginoo may kasulti, anak. Kung yan na pong bago, di rin ako sa dapitan. Ipakita ko sa Ginoo 2 times nga kanang 1543 o 430 gakuyog. Nilabay sa kong atubangan, anak. Gakuyog man silang duha. Unang pakita sa Ginoo nako, wala nako panumbalinga. Kay nakaingon ko, huna dagway to nako. Ngobian ang wa nako ni masulti sa una. Karon lang nako ni masulti. Kay sa ikaduhang pakita, gipakita na po ko nga kanang 1543 o kanang 430 gakuyog sila gyapon. Kahigda ko des kama sa kong kwarto. Mga pagbangon nako, nangita kog papel o pulpen, ako lang giad ang 430 sa 1543. Ang answer 1973 man. Murag ni uklab akong dughan. Ni akong kasing-kasing muragi murag giabrihan. Kay nahibaluman ko nga kanang 1973 mo'y pagkarehistro sa dapitan nga mahimong Israel City sa Pilipinas. Mga dili ako maulaw musulti ninyong tanan. Nga kanang pinadayag 21, nakita na nato og mao kani ang dapitan Israel City. Nakita na. Og dinhi aning syudara manukad ang gobyerno ni Kristo. Moabot ang panahon nga mo change kaning gobyerno sa dapitan nga ang atong mayor dire mahimong pare. Mahimong priest kanang atong mayor, kanang atong vice priest, kanang atong mga city councilor priest kana. Down to barangay leader to purok leaders, mga priest kana tanan. Kay dinhi gamon ang gobyerno sa Dios aron kaning dapitan mahimong sampol sa tanang mga kalungsuran sa tanang mga city sa tibuok nga Pilipinas. Didto dayon kun muguwa na ang dapitan city kanang gobyerno sa Dios, muguwa dayon nga gobyerno sa tibuok Pilipinas kay ang mga tao sa dapitan city buhion man sa gobyerno sa Dios. Kay mo manay saa mo balik si Kristo ug magdala sa iyang ipamalo sa tag-sa sumala sa iyang binuhatan. Asa din na ihatag dito sa mga tao manaingon si Kristo, pahiran ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na ang kamatayon, wala na kasakit. Nganong wala na kasakit? Kay dili na mo managat para makapalit mo isda o makapalit mo bugas. Dili na mo magsikad-sikad, di na mo maghabal-habal, di na mo magpurag, panguy-puy anang asan na pitang iskina para mo makapalit og bugas. Wa na'y kasakit kay ang gobyerno naman sa dapitan city mao kana ang magbuhi nato diri karon pila ka adlaw. Kay ang gobyerno sa Dios dili kay karsada ray pagwapuhon, dili kay lungsod ray pagwapuhon sama karon. Guwapo kay itong karsada, pobre man ang galakaw sa karsada, wa may bugas. Mag-unsa man ang guwapo kay kag karsada, ang galakaw sa karsada walay kwarta. Gasudong na panglingi-lingi sa walag tuo kay nangitag piso. Nangitag kwarta.
Lami ba din ang kinabuhi ana? Dili na, kinahanglan magkuyog ang improvement sa dapitan o improvement sa mga tao. Mao kanay gobyerno sa Dios. Unay gobyerno sa Dios. Dili kayong improve nato kana rang yuta pero pobre ang namuyo sa yuta. Uwaton na nintag karsada-karsada. Uwaton na nintag basketball court. Uwaton na nintag waiting shed. Kining gobyerno sa Dios nga mugwa sa Dapitan City. Dili ingon ana ang klasyas gobyerno. Mao kani ang manuktok sa inyong balay, maghatod nig mga bugas. Maghatod nig salapi. Didto makita dayon ang kalainan sa gobyerno sa Dapitan, sa gobyerno sa ubang kalungsuran. Mao nga higugmaon kay panganduyon man dayon ni sa tibuok Pilipinas na may unta ka ng gobyerno sa Dapitan, mahimong tibuok Pilipinas. Mao nga pagdihog ni Kristo sa pare nga gamong pangulo sa Pilipinas, mudaog na kay higugmaon naman na sa mga tao, kay naa na may ebidensyang nakita ang mga tao sa Pilipinas. Sama ni Duterte. Nga mayor lang si Duterte sa Davao, wa gani mo agi gobernador, nahimong presidente. Wa mo kasabot aning sampula. Tungod kay gihigugma sa mga tao si Duterte, bisag mayor lang siya sa Davao, kay nakita sa mga tao ang serbisyo ni Duterte sa Davao. Maunay gobyerno sa Dios nga magsukad din sa Dapitan City. Naupos na mga gutlo, nagigahin ka na ito mga ison, wa pa ni matapos, unta. Kay na pa may 60 katuig anak nga itong idugang, kay 430 maning sukod sa Ginoo. Kanang sa mga anak sa Dios 430 man na. Unya kang Kristo nga mo'y muhari ani 490 man. O nga dunay pa 60 remaining. Kanang 60 nga remaining idugang nimo sa 1973. Ang answer ana 2033. Mo na Kingdom of Rest sa Dapitan City. Imanin ninyo. Kay magkita-kita kita anang panahon na din sa Dapitan City. Mayong hapon kaninyong tanan, kininyong ubos ng igsoon si Ginito Yabo, Dapitan City.